Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan. Kuhaon, sugatong ka siya. Ikaw o ako, iyan. Kuhaon, lalilong nagtusa. Panganunod, talipay ang ating matagamdaman. Kauban na siya. Pagkaanin lutog kataho, ang langit lulubulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang pagkadanaan siya kabulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na'y kamatayon, Jesus. Tundong tanan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inaas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan. Uhaon, sugaton ta siya. Ikaw o ako, iyan. Uhaon, lalilong nagtusa. Panganod, lulog kalipay ang atong matagamdaman. Kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangiran, wala na'y kamatayon, lulong tangan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangiran, wala na'y kamatayon, Jesus. Okay, maayong gabi sa tanan nga mga nagasubaybay, labi na sa atong mga televiewers, nining atong buluhaton sa atong panagtigom. O karong gabi magapadayon kita mahitungod sa mga mensahe nga gisaad sa Dios kanatong tanan. Praise the Lord. Okay. So din ako magasugod sa libro sa Amos chapter 4 verse 12. So isgutan nato kining pagpangandam. Okay, nagaingon din sa Amos chapter 4 verse 12. Therefore this is what I will do to you, Israel. And because I will do this to you, prepare. Pangandam. Prepare to meet thy God. Pangandam sa pagpakigtagbo diha sa Ginoo. Mausab sa atong panahon karon na ang atong Dios nga si Kristo nga maoy atong manluluwas pahibalusab siya kanato, no? Dinhi sa John chapter 12 verse 48. So makita nato dinhi ang John chapter 12 verse 48. Okay, basahon usa nato makadiyot. 48. Okay. Nagaingon siya dinhi
Okay. John chapter 12. Okay. Okay, ingon siya din there is a judge for the one who reject me and does not accept my words. That very words which I spoke will condemn him at the last days. So dinhi, makita nato dinhi ang John chapter 48 na doon na siya mission. So dinhi sa ato lang nga pagsabot na sa unang mission sa iyang pag-anhi, mipakita siya sa tanan, halos tanan, aron lamang sa pagpasundayag sa uban, aron lamang sa pagpahibalo, mahitungod sa dalan sa kaluwasan. So, first mission on earth, Jesus showed them the way to find salvation and eternal life. So, diha, makita nato na mao kana ang tuyo sa iyang pag-anhi. Unang mission kana. So, ang ikadang mission, mao ang paghukom. Sumala sa atong gibasa. So, dinhi sa Amos chapter 4 verse 12 nagahingon siya dinhi prepare, pangandam sa iyang pagbalik. Mausab kita karon na nagapaabot kita sa atong mga panahon karon tungod kay nasayod kita nga mubalik gayud siya pan walay bisan kinsa nga nasayod bisan pa man ang anghel sa kalangitan, kundili siya lamang, ang amahan lamang mao'y nasayod ni ining tanan. Busa magpadayon kita mga igsuon dinhi hisgutan nato kining mga butanga. Okay. So gikinahanglan gayud na mangandam kita. Ngano nga pangandaman man nato kini tungod kay ang Genesis chapter 6 verse 22 makita nato dinhi na kining pagpangandam adunay usa ka dako nga gisugo kaniya kanato. Okay, so kining pagpangandam dili kana dautan. Gani sa atong panimalay nagapangandaman kita sa atong panimalay itong mga kaugalingon. Okay. Dinhi sa verse 22, ako sa nga tan-aon, Genesis chapter 6 verses 22. Nagaingon siya dinhi, before our eyes the Lord sent miraculous sign and wonders, great and terrible, upon Egypt and Pharaoh and his whole household. Okay. So dinhi makita nato na diha atubangan sa Ginoo nagpadala siya og mga milagro. Ug tungod ni ana aron ihatag ngadto sa dapit diin tuwa didto ang iyang makatawan aron sila makapangandam. Ug dinhi makita nato na kining pagpangandam dili gayud kini sayop mga igsoon. Nagkinahanglan gayud nga kita mismo muhukom og mudesisyon sa atong kagalingon nga mangandam gayud kita sa dili pa mubalik ang atong Ginoo. Sama sa kaniadto nga gisultihan sila nga Israel, ingon siya dinhi, pangandam ka mo, because I will do this to you, ingon siya, prepare to meet thy God. Pangandami gayod ninyo ang pagpagbalik diha sa Ginoo. So dinhi mauni nga mga rason. Makita nato nga ang pagpangandam sugo gayod sa Ginoo kini. Gani bisan sa New Testament, gani ang ebanghelyo gi pasundayag alang sa tanan, iwali gayod kini alang sa tanan. Nag-ingon ang Romans chapter 16 na kaniadto dugang gipadayag siya. Si Kristo ang buti pasabot ni apan karon gipadayag na siya. Og slakton nga pagasulti ni ana nasayod kita nga dili na gayod kini mapugngan pa ang mga panghitabo, ang dagan sa atong mga panahon, ang makita nato atong masinati ang mga dagan sa tibok kalibutan. Okay. So dinhi ang chapter 16. Nagaingon siya dinhi, praise the Lord. Now to him, verse 25. Now to him who is able to establish you by my gospel and the proclamation of Jesus Christ according to the revelation of the mystery hidden from long ages past, but now revealed. Karon gipadayag na, but now revealed and make known through the prophetic writings by the command of the eternal God, so that all nations might believe and obey Him. So mauna mga igsoon, gipadayag na karon aron ang tanang kanasuran kung mahimo mudawat na sila. Okay, dawato na nila nga si Kristo mao nagyoy mahimo nilang Dios sa ilang kinabuhi. Tungod kay niining kalibutana, daghan kaayong mga Dios. Busa mao ni ang atong buhaton. Mangandam gayud kita. Nganong mangandam kita? Sugo sa Ginoo kini. Okay, kaduang rason.
Nganong mangandam kita? Okay, simple lang. Ang atong mga kinabuhi, dili gyud ni lasting, dili permanente, kundi ang atong mga kinabuhi may katapusan. Musugot kag sa dili, matapos gayod ang kinabuhi. Mao kana ang giingon ni Pedro nga ang kinabuhi sama sa usa ka bulak. Ang kinabuhi sa tao sama sa usa ka bulak. Okay. Og tungod ni ana mahagbong ra kana, unya malaya. Okay, lakton ka pagkasulti, wala na gyud mahimo ang tao. So ingon ni ana ang atong kinabuhi. Dinhi sa 1 Peter chapter 1, ingon siya, all men are like grass. Ang kinabuhi sa tao sama lamang sa mga balili or mga sagbot, and all their glory, ang tanan nilang mga himaya is like the flowers of the field. The grass withers and the flowers fall, but the word of the Lord stands forever. So mauni ang labing mahinungdanong butang nga angay gayod natong pagabuhaton. Okay, so dinhi makita nato na gikinahanglan gayod na duna gayud kitay pagabuhaton usa ka dako nga pagpangandam samtang dili pa mobalik ang atong Ginoo, mga igsuon ko diha kang Kristo. So nianang mga butang ang atong mga kinabuhi limitado lamang kaayo pagkamubuara. Lahi sa unang panahon nga ang kinabuhi sa mga tao sa unang panahon sobra tag 100 kapin, 200, 300, 500, si Adan 935. Tiam mo na ang kataas sa kinabuhi niya, pero natapos ra gihapon og napahimuslan gyud ni Adan nila ni Eva, diin mo'y atong nahimo nato na mga ginikanan kaniadto. Okay, so ingon ni ana napahimuslan ang taas nga mga panahon apan subo palandungon tungod kay sa ilang pagkahulog apil kita sa pagkahagbong niini. Apan salamat nga dunay restoration sumala sa giingon sa Buhat kapitulo 3. Dunay restoration. Girestore sa Ginoo ang mga butang aron nga ikaw ako kitang tanan nga magatuo kaniya makabaton kita og dakong paglaom og mabatunan nato ang tinuod nga paghigugma sa Dios kanato kay kitang tanan gihigugma gayud sa atong Ginoo. Mao nagiingon sa John 3 chapter 3 verse 16. For God so loved the world, He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him should not perish but have everlasting life. So mao na mga igsuon. Dinhi adunay giingon na restoration. Okay, nganuman dinhi sa Acts chapter 3 verses 21. Nagaingon siya dinhi he must. Okay. Kinahanglan gayud siya nga magpabilin, he must remain in heaven until the time comes for God to restore everything as He promised long ago through His holy prophets. So gipropesya na ni sa unang mga panahon. So tungod niini makita nato na kining panahon na mao na ni ang panahon sa restoration. Gi-restore kita. Tungod niini nabatunan nato ang saad sa Ginoo. O kining saara nakapuyo na sa sulod sa imong kasing-kasing mga igsoon. So dalaygon gayud kaayo ang Dios ni ining tanan. So dinhi ang atong magkinabuhi hamubo ra gayud kaayo. Sumala sa ingon sa Job chapter 14 verse 5. Mubo ra kaayo ang atong magkinabuhi. Sa 1 Peter chapter 1 verse 24, sama sa mga balili ang atong magkinabuhi, sama sa bulak nga matagak ug unya malaya. Unya humania na itambog sa linaw, itambog ngadto sa kalayo. Pagasunugon ug ang Santiago chapter 4 verse 14. Okay. So unsay giingon sama sa aso ang kinabuhi sa tao. Makita nimo sa makadiot apan sa takulahaw mahanaw lamang kini. So ingon niya na mga igsuon. Okay, unya sa dihang mahanaw na unya ra ba dayon naarabay mga emosyonal kaayo na mukanta dayon hindi kita malilimutan. Mao ba na? Hindi kita okay malilimutan. Mao ba na di kayo ko kabalo niyang kanta. Mao na niya ang maminaw nga mga buhi, ma-emosyonal sila hantod nga ang uban pangkuyapan na lang intahon pero dili gyud na matabang igsuon. Ang kamatayon moabot sa tao busa kay limitado man ayaw kumpiyansa. Pangandami ang pagbalik sa atong Ginoo. Okay, gawas pa nga ato nga makita na ang atong makinabuhi limitado. Praise the Lord. Karon, hangtod karon, bisan lockdown pang atong panahon,
Okay, ang uban nalipay na tungod kay muingon sila na okay, balik na ta sa new normal. New normal hapan naatay tabon sa atong mga naong. Okay. So natural man na kay hadlok man tag matakda no. Pero mga igsoon ko diha kang Kristo agig pagdasig. Dasigon ko kamo kitang naa sa kamot sa Ginoo. Okay, kitang naa sa kamot sa Ginoo. Wala gyud tay problema. Wala tay problema ngano? Year of the Lord's favor. Pabor kining panahon na kanato. Okay, so dinhi makita nato na daghan kaayog mga pabor oy. So kamong wala pa makapangandam, kamong nakadungog karon kung asa man o kung kinsa man ikaw nga naminaw karong gabi sa mga mensahe, dili paulahi mga igsoon, dili ngalan sa reliyon ang atong paglaom si Kristo. Ang atong paglaom, walay lain atong paglaom, maoy source sa atong panginahanglanon sa kinabuhi si Kristo ra, wala nay lain pa. Okay, so alang sa mga naa sa kamot sa Ginoo, mauni ang akong idasig kaninyo. Dini sa libro sa Salmo. Okay, nag-iingon siya because He loves me. Okay, maulang na ang importante, love. Love. Mao na ang kapital nato. Because He agape me. Okay, mao na ang the higher level of love. Ingon siya dinhi, because He loves me, says the Lord, I will rescue him. I will protect him. Sa Psalmo chapter 91 verse 14, He will call upon me and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With long life will I satisfy him and show him my salvation. So makita nato dinhi na maayo gyud kaayo ang atong Ginoo. I-rescue ta niya. Okay, so dili ta mabalaka, dili ta maguol. Wala tay labot sa mga kakuyaw. Bisan pa man ang kalibutan gihulga, gihatagan og kakuyaw, pero ikaw nga tao sa Dios, ikaw nga naanay Ginoo, naanay Kristo sa kinabuhi. Praise the Lord. Wala nay kamatayon nga moabot pa kanimo. Mulabay lamang kita niining kalibutan, mulabay kita ning kinabuhi apan sumpay diretso ang kinabuhi. Dili sama sa katao nga kung walay Kristo, patay gyud na siya. Mamatay gyud na siya. Kung nahinomdom mo sa Luke chapter 16, nang usa ka kabos sa diha nga namatay ang iyang lawas, gitagbo siya sa mga anghel o gidala siya diha sa sabakan ni Abraham. Og ang dato, okay, ang andato namatay, wala gyud anghel nga nikuha kaniya. Hinuon dili ko maingon tanang dato kay naay mga dato nga mga naana sa kamot sa Ginoo o niya nakapangandam na. Pero daghan pa sumala sa mga panahon karon, daghan pang mga dato nga nagkinahanglan gayud nga mangandam sila. So ayaw gyud pagkumpiyansa mga igsoon kay ang bahandi nga imong nahuptan dili na makatabang sa panahon sa adlaw sa kaligot-got sa Dios. Nagaingon ang libro sa Ezekiel chapter 7 na ang salapi ug ang bulawan ipanglabay na ug dili na kana magamit pa. Niya ang mga adlaw busa niining atong panahon wa mo makabantay, pantay tanan dato og kabos pareho. Praise the Lord. Moabot ang panahon mulinya gyud ang tao. Kay ngano man gutumon ang tiyan. Mao nang trabaho sa yawa, ang tiyan mo ay gutumon. Lisuron niya ang tao, pinaagis ka gutom, hangtod mulinya na lang ang tao. Praise the Lord. Pero ikaw tao sa Dios, dili ka pasagdan sa Ginoo. Amen. Dili ka niya biyaan. Ingon siya, dili ko ikaw talikdan. Dili ko ikaw biyaan. Okay, o tungod niini, ingon siya, because He loves me. Maulang paminaw kanunay sa Ginoo. Higugma ang Dios because He loves me. Okay, sa 1 Corinthians chapter 8 verse 3, ingon siya, the man who love God, ang tao nga nahigugma sa Dios, is known by God. Okay, nailahan siya sa Dios. So nagaingon siya, because He loves me, says the Lord, I will rescue him. I will protect him, for he acknowledged my name. He will call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With long life, I satisfy him. Dunay unom ka ay. Nga iyang giingon, I will rescue him. Ingon siya, I will answer him. Ingon siya din, I will protect him. I will be with him in trouble. I will deliver him. Puros I.
Okay, so dili basta-basta ang saad sa Ginoo. So kita nga naanay Kristo, mao lamang na paglig-on igsuon, pabilin nga matinud-anon diha sa Ginoo. Tungod kay ang Dios dili gayud siya malimot sa iyang mga saad. Walay bakak ang pulong sa Ginoo, walay bakak. Busa makaayo gayud ang pulong sa Ginoo. So baliko nato dinhi ngano nga atong pangandaman, atong kagalingon, atong mga kalag, atong pangandaman tungod kay sugo sa Dios. Ikaduha, ang atong makinabuhi limitado. Okay. Ug ang ikatulo, hangtod karon wala pa mahuman ang offer sa Ginoo alang sa tanan nga mutuo. God's offer salvation and life. Gitanyag na niya kini kanato. Iyang gi-offer kini. Para kanako, para kanimo, ikaw nga nagpuyo karon kun asa ka man niining bahinas kalibutan nga nakadungog, dili paulahi. Si Kristo ang tubag sa imong kinabuhi karon. Jesus Christ is the only God. Out of a million God, there is only one true God, but Jesus Christ Himself. Siya ra ug wala nay lain pa. Siya ra. Nag-ingon siya sa Ebanghelyo San Juan 14, versikulo 6, I am the way, the truth, and the life. No man come unto the Father but by me. Ako ang dalan ug ang kinabuhi. Ingon siya, walay makaadto sa langit sa kong amahan, kundi pinaagi kanako. Okay, so mao na, ang Dios nagatanyag pa. Ang Dios naga-offer pa ayaw, palipat sa mga kalingawan ining kalibutan na igsuon. Hatagig panahon ang imong kaugalingon sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Kay moabot ba ang panahon nga magmahay kay igsuon? So karong gabi kinahanglan imong pamalandungan kung unsa ba di ay kahaduol sa atong mga panahon. Dili paulahi igsuon nga imong hatagag higayon nga pangitaon nimo, susihon nimo, pangandaman. Unsaon nato ang pagpangandam? Okay. Ang pagpangandam mao kini nagaingon ang libro sa Isaias, Seek the Lord, chapter 55. Pangitaa ang Dios samtang hikaplagan pa. Praise the Lord. Seek the Lord while He may be found. Samtang makaplagan pa nato siya. Dili pa ulahi ang tanan mga igsuon. Praise the Lord. Dili pa gayud ulahi. Dinhi sa Matthew chapter 55 verse 6 ug ang Matthew chapter 7 verse 7, siya nga nagapanuktok, ablihan siya. Siya nga nagapangita, makakapla gayud siya. So dinhi atong pangitaon gayud kay mas labing bililhon ang pagpangita diha kaniya kaysa mga butang ni ining kinabuhi. Seeking of God is more important and valuable than everything on earth. So mga igsuon mao kini nga kun walay Dios, without God, life is meaningless. Walay pulos. So sa unang panahon, makita nato nga dunay mga tao nga makita nato na giubanan sila sa Dios sa mapanalitan si Isaac. Genesis chapter 26 verse 14, verse 12, 13 and 14. Kinsa pa sa Genesis chapter 39 verse 2, si Joseph giubanan siya sa Dios. Kung giubanan man sila sa Dios, ang Dios usab nga atong gialagaran karon, maoy muuban usab kanato. Mao nang giingon sa Hebrews, ingon siya, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. So siya ang Dios kaniadto nga nagauban ni Joseph, nagauban ni Isaac, ug nagauban sa uban pang mga alagad sa Dios kaniadto, siya usab ang Dios nga magauban kanato. Okay, amen. Amen. So salamat kayo sa iyang pulong. So pangitaa, unsaon nato pagpangandam, pangitaon nato ang Ginoo. Pinaagi sa pagsusi sa pulong sa Biblia. Wala na laing libro pa. Sa kadaghang libro sa kalibutan, usara gayod, Biblia. Okay, diha sa Biblia, gani ang uban nga mga tao, nga mga dagkong tao sa mapanalitan. Ang first president sa USA, si George Washington, miingon siya, it is impossible to rightly govern the world without the Bible. So mauna ang giingon ni George Washington. Unya ang ikaduhang presidente sa Amerika, si John Adams. Ingon siya, second president, the Bible is the best book in the world. It contains more than all the libraries I have seen. Mao nang giingon sa second president sa United States of America.
Okay, so dili basta-basta. So unsaon na to pagpangandam mga igsoon kung naa ka may Biblia, ablihi kay dili paulay, basaha ang Biblia. Tungod kay diha sa pulong sa Biblia, naa diha ang kamatuoran ug naa diha ang imong paglaom kay nagaingon yung pulong, then you will know the truth and the truth will set you free. So diha mga igsoon, naa diha ang imong paglaom, pangitaas samtang hikaplagan pa. So mauna mga igsoon, unsaon nato pagpangandam, pangitao nato siya. Pangitao nato siya. Basaha ang Biblia, susiha ang pulong sa Ginoo. Dinhi sa laing bahin sa Isaiah chapter 34 verse 16. Okay, sa Isaiah chapter 34. Praise the Lord. Chapter 34 verse 16. Nagaingon siya dinhi. Nagaingon siya dinhi, praise the Lord. Chapter 34. Chapter 34 sa Isaiah verse 16. Nagaingon siya, look in the scroll of the Lord and read. Susiha diha sa basahon ug basaha. None of this will be missing, not one will lack her mate, for it is his mouth that has given the order, and his spirit will gather them together. So unsa kuno to? Tan-awa, susiha sa basahon diha sa Ginoo. So mauna mga igsuon, ang pagpangita nato diha sa Ginoo, pangita ang tinuod nga Dios. Daghang mga Dios nga nagpaka-Dios kaniadto. Nangamatay sila. Apan hangtod karon walay record nga nangabanhaw sila. Praise the Lord. Daghang mga nagpaka-Dios, nangamatay sila. Hangtod karon wala pa mabanhaw. Si Kristo nga nagpuyo diha sa tawhanong pagkinabuhi, namatay, tulo ka adlaw na banhaw siya. Mga igsuon, kung ikaw may lalo man diha kang Kristo, moabot ang mga adlaw sa kamatayon sa imong unod ug sa imong lawas, mabanhaw ka sama niya. Apan kung magsunod ka sa Dios, kaniadto nila nga ang mga Dios nga nangamatay, nga hangtod karon wala mabanhaw, hinig mamatay ka usab, wala gayoy pagkabanhaw. So klaro kaayo mga igsuon nga kinahanglan na ato gayong susihon pangitaon, atong hatag ag higayon nga kita maninguha gayon nga makaplagan nato kini tungod kay dili paulahi ang tanan. Okay, ang pagpangita sa Ginoo mas labawng importante kaysa mga mahalong butang niining kalibutana. Kay kung wala kay Dios, praise the Lord. Okay, without God, life is nothing. Life is meaningless. Wala gyud. Magunsa man ang kinabuhi nato. Okay. So mas maayo gyud nga naa kay source sa kinabuhi. Jesus is the source of life. Siya. Okay. So dinhi ang pangalan pangitaa. Kinsang pangalan, dili laing pangalan kundi pangalan ni Ginoong Hesukristo. Wala na lain pa. Og gawas ni ana ang pulong ni Kristo maoy susiha. Okay, so mauna nga gikinahanglan ang pagpangita diha sa ngalan ug ang pagpangita diha sa atong buhi nga Dios, dili gayud nimo dugay-dugayon pa. Kay wala ka masayod kung kano sa siya mubalik igsoon. So ang iyang pagbalik, praise the Lord, magahatod kanato og ganti. Sa Hebrews chapter 11 verse 6, akong tan-awon ang Hebrews chapter 11 verse 6. Okay, so nindot kaayo ang mga mensahe. So dinhi sa Hebrews chapter 11 verse 6, adunay ganti kiadtong mga tawo nga nagapangita kaniya. Natural, unsang mga gantiha. So mauna ang akong giingon sa akong mga sakop na mga lagad gayud kitag maayo sa Ginoo kaya ang Dios dili gayud magpakawala kanimo. 11 verse 6, nagiingon siya dinhi, and without faith it is impossible to please God, because anyone who comes to Him must believe that He exists and that He rewards those who earnestly seek Him. Adunay ganti. So kining gantiha, matagamtaman nato diha-diha dayon sa diha nga magapangita kita diha kaniya. So mga igsoon, angayan gyud kita magpasalamat sa Ginoo tungod sa iyang pulong nagadasig kanato. Okay, so mupadayon ako niini. Okay, ipadayon ako kini. Praise the Lord. So dinhi dili lang
Dili lang kita magpangita kun dili magasusi sumala sa giingon si Isaiah kay naay panahon rabado na mga simbahan na dili na nila kinahanglanon nga magdala og Biblia ang tao. No, mga igsoon, ayaw ni ana nga klase nga pagsimba. Kung musimba ka, bring your Bible. Basaha, dada ang imong Biblia. Kung muadto ka sa simbahan, dada ang imong Biblia. Okay, so di anang paagiha, naagyud kay makita nga mga kaayuhan gikan sa Ginoo. Og dinhi sa Acts chapter 17 verse 11. Ang Acts chapter 17. Okay, ang buhat kapitulo 17 mo niya kung gibasa kaganya mga taga-Bereanhon, mga tao kini nga masusihon. Okay, so dinhi sa chapter sa chapter 17, now the Bereans were of more noble character than the Thessalonians. Dili basta-basta kini mga tawhana ikumparar sa mga taga-Thessalonica. For they received the message with great eagerness. Sa ilang pagpaminaw, nadasig sila, nakapalipay nila, nakapaukyab, nakahatag og dako nga nakapabuhi sa sulod sa ilang kinasuluran. Ug tungod niining giingon eagerness, unexamined scripture every day. Tungod sa ilang kalipay, tungod sa ilang kadasig, dili na sila muhunong sa pag-ukab, pagsusi sa mga kasulatan. O ingon din every day to see if what Paul said was true. Ilang gibasa o ilang gina-record, ginasulat, unya inig uli sa ila, ginatanaw, ginasusi nila. Kung tinuod ba ang giwali ni Pablo? So ingon ni ana mga igsoon, kagrabe ang ilang kalipay, ang ilang pagdawat, pero subo palandungon tungod kay dili tanan nga nakadungog og midawat niini. Ingon ang pulong sa Ginoo, praise the Lord. Walay pinalabi. Wala mag-ingon tungod kay ikaw ilado ka nga tao, ikaw adunahan ka nga tao, nahala exempted ka. No. Walay pinalabi sa Proverbs chapter 22. Okay, verse 2. Ang dato ug ang mga kabus managsamara. Bidaw tan-aw nako ang Proverbs chapter 22. Ang dato ug ang mga kabus managsamara. Okay, 22 verse 2. Rich and poor. Okay, mao ni. Have this in common. The Lord is the maker of them all. Okay, managsamara. Ang dato ug ang kabus managsamara. Diha gyud ta kilatison sa pulong sa Ginoo. Mga igsoon, ayaw pagpabungol-bungol kung nakadungog ka karon. Kung gikinahanglan man nga doon na pa'y ikorek sa kinabuhi, tuguti nga ang Dios maoy mo usab ni anang kinabuhi. Kay kung willing ka nga maghimo ni ana, pasalamatan ang Ginoo kay ang Dios magapanalangin sa kinisulurang bahin sa imong kinabuhi. Okay, sa Hebrews, dili tanan nakadungog ni ining mga mensahe ang amidawat. Nakadungog man sila pan gipalabay lang sa ilang makasing-kasing busa walay reward. Praise the Lord. Pero katong midawat, praise the Lord, nakadawat dayon sila sumala sa ako ang ubos nga pangagpas lang ni. Ubos ra ning ako Ako ra maning pangagpas. Sa dihang na anay Kristo, magpuyo gyud ka sa kalipay, kalinaw. Mao ra nang akong ubos nga pangagpas. Luyo sa daghang suliran, malipayon ka, malinawon ka. Malipayon ka, malinawon ka, maayong panglawas. Mao nang akong ubos nga pangagpas. Okay, so dinhi sa Hebrews chapter 4, nag-ingon siya sa verse 1, therefore since the promise of entry is rest. Tiaw mo, kapahulayan, si Kristo di ay ang atong kapahulayan. Daghang mga tao karon nga gikapoy na, labi na ni ining atong lockdown, labi na ni ining in COVID, coronavirus, COVID-19. Okay, daghan ang nangadiscourahe. Praise the Lord. Quarantine. Okay, nangadiscourahe na sila. Okay, so walay dato ug walay pobre, puros ni pantay tanan. Okay, so diha ka makaila. Kung ingon ba di ni ana ang dagan sa panahon kung magkadugay-dugay ni, wala gyud. Lisod na kaayo ang Ezekiel chapter 7. Basahan ninyo sa inyong mga binisaya. Kay mismo ang mamalitay maglibog na og ang tag-iya sa negosyo
maghuna-huna na nga makabawi pabakaha kita. Okay, pila na kabilyon ang uban nga daot karong panahon na ilang mga negosyo wala na. Praise the Lord. Ang uban file nag-bankruptcy. So mga igsuon, lakton nga pag-asulti, praise the Lord, ang mga butang ni ining kalibutana maayo man kana, pero moabot yung panahon nga dili gyud na makatabang panahon sa adlaw sa kapungot sa Ginoo ang makatabang sa tao og ang imong kasiguruhan, ang imong taguanan way lain kundi si Kristo Jesus ra. Kung unsa man ang daganan sa panahon karon, wala nay kataguan ang tao. Praise the Lord. Makita na ta pinaagi sa satellite, ma-monitor ka na, daghanang makakita, makapangita na kanimo. So walay laing taguanan si Kristo ra karong panahon na. So dinhi akong basahon ang Hebrews chapter 4. Sayang ni adtong wala magapadayon ug wala magapanawat niini. Nagaingon siya samtang nagapadayon pa ang saad sa pagsulod sa kapahulayan. Let us be careful. Kanang word be careful, dili ta mo kumpiyansa, ampo igsuon, ampo. Praise the Lord. Gawas nga mo ampo pagbantay. Himua nga ang mga adlaw dili bad day kundi himua nga good day ang imong adlaw. Praise the Lord. Ampo. Isa, let us be careful that none of you be found to have fallen short of it. Dili unta kita mga hulog ni ining mga butanga. For we also have had the gospel preached to us. Kita usab gikawalihan just as they did. Sama kanila usab gikawalihan. But the message they heard, apan subo lang palandungon, kay ang mga mensahe nga ilang nabati was of no value to them. Wala magpulos. Okay, mapuslanon di ay ang pulong sa Ginoo igsuon. Ang pulong ni Kristo mapuslanon. Apan sa tao nga dili gayud interesado niini, dili magpulos kaniya. Mao nga kaming magwawali, among i-discern ang tao kung interesadong maminaw kana amo gayud siyang himuan og paagi nga magkapadayon kami. Apan kung dili interesado, praise the Lord, makita nato wala gyud dili magpulos. Ingon siya, because, ingon siya dinhi, but the message they heard, ang mga mensahe nga alang nabatian, was of no value to them. Wala magpulos, because those who heard did not combine it with faith. Silang nakadungog, wala man nagpanuo. Kay wala man nagpanuo, wala magpulos. Verse 3, now, we who have believed, enter that rest. Kita nga nagpanuo, praise the Lord. Nakadawat kitag reward, kapahulayan, rest. Importante ang tao makapahulay, rest, just as God has said. So I declare on oath in my anger, they shall never enter my rest. Praise the Lord. Dili gayud sila makasulod sa akong kapahulayan, rest. So ingon ni ana mga igsuon. So kinahanglan na ato gayong buhaton kini. Praise the Lord. Atong isagupon ang mensahe, atong kinabuhion ang pulong sa Ginoo tungod kay mao kini ang atong paglaom. So pangandam igsuon, pangandami ang pagbalik sa atong Ginoo. Kaysa yang pagbalik, wala kita masayod. Sama ni ining lockdown karon sa COVID-19, kung nahibalo pa ang mga tao ni ini, nakapangandam sila. Praise the Lord. Ang uban, dunay pamilya nga wala makauli sa ilang kaugalingong panimalay. Kaya nga naman, na-lockdownan sila. Nag-antos in town sila. Okay, ingon ni ana ang pagbalik sa atong Ginoo. So niining paagiha, kinanglan nga ato gayong buhaton, susi, paminaw sa iyang pulong. Tungkol kay diha sa pagpanimati, diha sa pagpaminaw, makabaton kitag kasiguruhan, igsuon. So ingon ni ana, importante gid kaayo nga pangandaman nato kining pagbalik sa atong Ginoo. Tungod kay mao kini ang iyang misyon. So dili na ko malimtan ang misyon niya. Ang unang misyon mao nga nagpakita o nagpadayag siya sa mga maayong butang sa kaluwasan alang sa tao. Praise the Lord. Mao na nga ang iyang first mission on earth is to show them the way to find salvation and give them eternal life. Mao na. Mao to nga ang usa ka taong batan-o nang utana, Ginoo, unsay buhaton nako? What will I do to inherit eternal life? Unsa may buhaton nako aron maangko nako ang everlasting life or eternal life? So naingon ang Ginoo, gamay lang ang kulang nimo.
ibaligya ang imong mga butang. Iyon siya, ug ang tanang halin, ihatag sa mga kabos. Sa pagkadungog sa batanon ming talikod ug mibiya siya kay dato siya. Kay kung hingpadayon pa siya, kung nipadayon pa siya, mas mudoble pa ang iyang pagkadato. Kay dili gusto ang Dios nga magpuyo kang lisod. Praise the Lord. Ang taong nagpuyo diha sa kalisdanan nga hantod karon wala pagyapon nagpadayon pagyapon paglisod, dili na mao'y panalangin, walay panalangin. Praise the Lord. Gusto sa Dios nga muuswag usab ikaw. Kung nag-uswag man ang imong espirituhanong kinabuhi, muuswag sab ang imong pagpuyo. Mao gyud na ang akong experience sa akong ministry. Pero ang taong dato ming talikod, wala mo padayon. Kay nagtuo siya nga kung ibaligya ang iyang mga butang, ipanghatag sa mga kabos, mapobre na siya. Dili gusto ang Dios nga mapobre ang tao. Gusto sa Dios nga magpuyo ang iyang katawhan nga maglakaw sa panalangin. Maulang nga obedient. Praise the Lord. Nasa Isaiah, sa Isaiah. Praise the Lord. Isaias, chapter 1. Nindot kaayo ang pulong si Isaias. Okay, so, ngano nga nitalikod siya, kay nagtuo siya na mapobre. Okay, sa Isaiah chapter 1, verse 19. Ingon siya, if you are willing and obedient. Okay, the word obedient from the word obey. What is obedient? What is obey? Obedient is to live in a full surrender. Mauna igsuon. If you are willing and obedient, you will eat the best from the land. You will eat the best from the land. Naabadi ay kalisdanan. Wala oy. So kami nga nagapangalagad sa Ginoo, praise the Lord. Walay lain namong nga source, Ginoo. Ginoo ra. So makasulti ko, Ginoo ra, wala na laing source. Ingon siya sa verse 20, but if you resist and rebel, okay, listen, kung ikaw musupil o dili gyud mutuo niini, mahiagom usab ikaw sa iyahang kapungot. You will be devoured by the sword, for the mouth of the Lord has spoken. So usa na sa iyang mga saad, dili gyud na mausab igsuon. So if you are willing, kanang word willing diha, kanang naakay desire, willing, naakay kauhaw, thirst, willing, naakay desire, naakay kauhaw nga mo serve, naakay kalipay, willing. Mao na siya, if you are willing, kung ikalipay nimo, kung giuhaw ka nga makig-uban sa Ginoo, usa pa, willing, kung ikalipay nimo, praise the Lord. Kung nagakisi-kisi ka nga makig-uban sa Ginoo, if you are willing, ingon siya, praise the Lord, you will eat the best, praise the Lord, the best from the land. But if you resist, sa laing pagkasulti, if you are not willing, ingon siya, mao gihapon, hiaguman ra gihapon nimo ang dili maayo nga pagkinabuhi. Magapuyo ka nga samok ang kinabuhi, magpuyo ka nga walay kalipay, magpuyo ka nga walay kalinaw. Lakton nga pagasulti, ang imong adlaw is bad day. So mauna siya. So unsay buhaton nato? Atong buhaton nato na we need to make our days good. Kinahanglan na maayo ang mga adlaw, wa malipayon, tanang adlaw kalipay. Wala gyud kay mga gibati nga gimuar gikalintura, no? So kalipay mo nay gusto sa Ginoo. So kinahanglan na maayo gyud ang atong mga adlaw, malipayon gayud kaayo kita. Magpuyo kita nga malipayon. So ingon ni ana mga igsuon. So kinahanglan na willing, praise the Lord, makig-uban sa Ginoo. Kay kung buhaton nato kana, praise the Lord, iyon siya magpuyo ka nga malipayon, magpuyo ka nga maayo ang pagpuyo. Okay. So walay lain na bahandi nga atong magagunitan. Ang tinuod nga bahandi mao ra gayud si Kristo. Ang iyang pulong ni Kristo mao ra gyud ng kapital sa atong kinabuhi. So mga igsoon,
Usbon ko sa pag-ingon, ayaw kalimot, pangandami ang pagbalik sa atong Ginoo. Sa Amos chapter 4 verse 12, prepare to meet our God, Jesus Christ Himself. Kay walay lain natong buhaton, walay lain nato nga paglaom o gilauman, gawas lamang diha kaniya. Okay, doon na pa yung mga bersikulo nga ako ganing ginatanaw o ginasusi. Okay, so doon na pa yung mga butang nga akong ginapiko diri sa Lamentaciones. Okay, niapa gayo din here. Okay, praise the Lord. Okay, nag-iyon siya din sa Lamentaciones 3, verse 25. The Lord is good to those whose hope is in Him. To the one who seek Him. Maayo daw ang Diyos. Iyon siya, maayo ang Diyos. The Lord is good to those whose hope is in Him. To the one who seek Him. Okay. Kung saan ni Lamentaciones 3, 25. Oh, gawas pa ni ana. Ni apagilain. Oh, daghang makita nato din na makapadasig sa atong pagpangalaga diya sa atong buhay nga Dios, mga igsoon. Okay. So gawas pa diha. Makita pa gyud nato din na ang Dios maayo dinhi sa kang Isra. So makita nato din kanang gingon na ang pagbalik nila ni Isra, ni David dito sa Jerusalem. So dili basta-basta ang ilang journey. So nasayod kita nga kung mubaktas sila sa usa ka lapad nga desierto, lahi man ikumparar sa ato dinhi sa ato kay daghan mga kahoy, mga lasang. Pero sa ilang mga desierto gid na layo pa makita ka na sa mga bandido, daghang mga tulisan. So unsay giingon diri, nangayo sila unta og kanang mga kasundaluhan nga mo'y protect kanila pero moarag na ulaw sila. Ingon siya sa verse 21, thereby the Ahava Canal, I proclaim a fast. Dito nagampo sila, nagpuasa sila, so that we might humble ourselves before our God and ask Him for a safe journey for us and our children with all our possession. Verse 22, I was ashamed to ask the king for soldiers and horsemen to protect us from the enemies on the road, because we had told the king, the gracious hand of our God is on everyone who looks to Him, but His great anger is against all who forsake Him. So maunang ilang ikaulawan. Kaya nang siya, because we had told the king, naing na namo ang hari, nga ang the gracious hand of our God is on everyone who looks to Him. So mo to, morag naulaw sila, nga mangayo sila mga kasundaluhan, nga muuban kanila, tungod kay naing na nila ang hari, nga ang Dios nagauban nila. So naulaw sila. So mao na mga igsoon, na kining atong pagabuhaton sa pagpangandam, dakong kaayuhan kaayo kini sa atong kinabuhi. Gawas pa sa atong pamilya, sa atong mga anak, praise the Lord, o sa uban pa na mga panahon, o nagatuwa ko nga kining dagan sa atong panahon karon, dili gyud ta mohunong sa pag-ampo. Ampo gyud ta kung mutugot pa ang Dios nga i-extensionan, doon na pa extension sa atong ministry, maayo. Pero kung wala na, dili ta angay mabalaka, dili ta angay maguol, tungod kay matuman gayod ang iyang pagbuot. Okay, kay matuman man ang iyang pagbuot, wala gyud tay mahimo. So ang atong buhaton, magpasalamat kita sa mahitabo sa atong panahon. Okay, amen ba mga igsoon? Amen. Okay, so kinahanglan sa kuno to, kinahanglan mangandam kita kay ngano man sugo sa Dios. Kadua, ang atong kinabuhi limitado. Ikatulo, hangtod karon ang Dios do na pa siya'y gitawag offer sa giingon kaluwasan og kinabuhing way katapusan. Unsaon nato sa pagpangandam, pangitao nato sumala sa giingon sa Isaiah chapter 55 verse 6. Og unya susihon nato sa Isaiah chapter 34 verse 16. Unya gawas nga atong susihon, atong tun-an og maayo sa Acts chapter 17 verse 11. Tun-an nato kinig maayo. Unya paminaw nato
ang Acts chapter 3 verse 22 and 23, paminaw natog maayo ang iyang pulong. Kay diha sa imong pagpaminaw, praise the Lord, ang Matthew chapter 7 verse 24, praise the Lord, walay exempted kitang tanan, muagi gayod og nagkadaiyang pagsulay. Mao lamang na pasalamatan lang gyud nato ang atong Dios. Amen. So nagapanginaot ko nga inyong nakuha ang mubo nga mga mensahe mahitungod sa pagpangandam. Okay, so karong gabi atong tan-awon ang atong live streaming, ang atong mga televiewers nga nagasubaybay kanato karon. Okay. Ipaduol daw sa ako itong cellphone. Bidaw, naana diha kay niadiri si Kier Algabre, Risole Bontor, Bandiola. Okay, thank you. Salamat kayo. Praise the Lord. Okay. Niya si Shimizu Akemi. Japanino, Sister Shimizu Akemi from Japan. Yun ni Amen. Ingon siya, thank you and God bless. And my family are listening here in Yokohama. Okay, we hope that we can visit there. Okay, thank you for visiting with us. You are desiring to visit us, so thank you. Ha? Okay, so dool ra. So salamat kaayo Sister Shimizu. Okay, thank you Shimizu Akemi. Okay. Niya si Josephine Dueñas Broniola. Broniola, okay, Tagalanaw ni. Kani mga Broniola family. Kauban ni Sister Ging, ano? Ingon siya, advance happy blessed birthday. Salamat kayo. Oy, tama di ay pasalamatan nako ang tanang mga lihi. Okay, gi-surprise gyud ko nila kaganyang buntag. Wag yung ko magdahom. Wag ko magdahom nga ma-birthdayhan ko kay ang akong misis ingon siya pang ayaw na lang yung pagpahara na pang kay kinsa may mulihok in taon. Ingon siya ikaw ra gyud usara. Di ay kay naapoy problema in taon sa panglawas. Wag ko magdahom, gi-surprise ko. Salamat sa iyong gugma kanamo. Ginoo magapanalangin nagaingon siya, I will bless those who bless you. So gunitin na nga mga saad kay dili gyud mapakyas panalanginan. Nahibalog gyud ko nga gipanalanginan kita nga grupo sa Ginoo. Kita usab gipanalanginan sa Dios. Praise the Lord. Salamat kayo. Salamat. Okay, so may lagi mga pangalan ko. Okay, usa pagkadali ha kay natural rana. Natural rana na kamalian ato mga technician. Ato mga technician pantuloy na may reglitra. Okay, ni dagko na. Okay. Si Michelle Aguilar, si Ai Molina. Okay, salamat kayo Ai. Kumusta si Andy, mga bata? Kumusta mo diha sa inyong ministry sa Cebu? So ayaw gyud mong hunong sa inyong pagpangalagad. Kay doon nagtulong nga gipadayag sa Ginoo sa ako. Ipadayagan gyud ko kung mangalagad sa Ginoo. Number 1, everything will be supplied. Number 2, divine protection. Number 3, good health. Mao gyud na ang akong gidasig sa akong mga apo. Okay, si Michelle Aguilar Tan. Okay, Michelle, maghalad ta sa imong anak karong May 11. Okay, so ihalad nato no. Okay, yun si Michelle Aguilar Tan. Maayong gabi, Pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo. Advance happy birthday. O nahuman na akong birthday karong adlaw, Sil. Wala na ugma. Wala na ugma. Okay, praise the Lord. Pastor, God bless you. Okay, so sa one way Kalan Cordoba, ang mga taga-Kalan, di gyud sila mohunong. Ingon sila, happy birthday Pastor Dudong, para ugma, salamat sa Word of God. Salamat po ninyo mga taga-Kalan. O sa inyong pastor, salamat kaayo. So padayon kamo nga magligunay kita sa atong buhi nga Dios. Okay, inya dinhi si Ricoy an. Si Ricoy. Ricoy siya. Yes Lord, hallelujah. Okay. Yun siya si Ricoy an, yun siya amen, hallelujah. Inya si Michelle Aguilar Tan, yun siya glory to God. Okay, salamat kayo Michelle. Iyon pag si Michelle, amen Lord. Unya si Marites Tes, salamat yun kayo. Na surprise yun ko ganiya.
Okay, moara nga ang akong kalipay moara ning awas. Okay, nahinomdom ko nga last year 1 year naman di ay punto no tong ingon atong gihapon atong gihimo. So salamat kaayo Sister Marites. Okay, uban ni Brother Sunny ni Jasper nga atong madasigon o buutan nga magtutudlo teacher. Okay, ana ba? Marites Sansano ragatso ingon siya, good evening mga igsoon. Okay, ingon siya good evening. Si Karen Molina ingon siya amen. Okay, unya ingon si Marites Sansano ingon siya hallelujah. Unya ingon si Ricoy Ann ingon siya amen. Si Rosalia Guedes, okay, si Siria maayong gabi. Ingon siya amen. Si Juno Yalan Tejada Jr. ingon siya you are God alone in the good times and bad. Okay, tinood na. Ito na, kanta ni anak ba? Kanta na ni Javier Molina. Okay, and the good times and bad times. Okay, si Michelle Aguilar Tan, ingon siya hallelujah. Si Rebecca Soriano Cargo, watching here in Kabakan, Cotabato. Praise the Lord. Mauni ang akong partner sa prayer namo sa One Way Outreach. Pastora, kumusta naman mo diya? Kumusta si Pastor? Si Pastor Cargo, kumusta ka mo diya? Okay. Kini sila usab nga mga madasigon kini nato nga mga pastor sa Cotabato. So ang Dios usab nagauban kanila og gani grabe sab ang mga testimonyo nila kung sila ang atong pasultihon sa mga kamaayo sa Ginoo nga naguban kanila sa Kabakan. So salamat kayo pastora sa inyong pagsubaybay kanamo usab. Si Kier Algabri ingon siya amen. Si Jem D. Guzman ingon siya good evening to all. Maayo ko nung gabi sa tanan. Okay, siguro karong umaabot na Domingo, karong this coming Sunday na natay preparation na doon natay simba. Okay, regular mass na to. Mass gathering. Pero matod pa 50%. So dili gyud mapugan ang tao, paminaw ko 1,000%. Oh. Dako man ni mangita tag paagi nga makasimba gyud tatanan. Kung di man ta mahurot dinhi sa atong hall, ni adiri sa taas, napagsikilid sa ubos. Kung di pagyod dito sa babuyan sa Luyo. O landong dito na sa mga bata bitaw, pwede manglingkod, sounds na lang. Butangan na lang itong speaker ang likod, dili ba? Okay, so ingon ni ana, ni hinluan na to. So mga young people, anhi mo karong Sabado ha, kay mga young people, paibaluon na to. Mga young people sa The City Cathedral, dali ka mo dinhi kay manglimpyo ta, Sabado niya, dito sa likod sa ato ang Thanksgiving court na to, atong mga kuan dito, sa atong mga baboyan. Gwapo dito lingkuran. Okay, so masulod lagi tatanan. Okay, so ingon si Michelle Aguilar Tan, yes Lord. Sa One Way Cordoba usab, ingon sila amen. Okay. Si Karen Arsina Molina, ingon siya good evening everyone. Si Ricoyan, ingon siya maayong gabi kanatong tanan mga igsoon. Okay, ang One Way Kalan Cordoba Cebu, ingon sila amen. Salamat sa Ginoo. Si Rosely Bontor Bandiola, ingon siya amen. Si Don, okay, maayong gabi Don, ingon si Don Molina Buaron, amen. Kumusta si Papa? Kumusta si Mama nimo, EJ? Kumusta mo tanan? Okay. Ingon din si Rosalie Bontor Bandiola, ingon siya amen, salamat Lord. Si Ricoyan, ingon siya amen. Jem D. Guzman, amen. Kier Algabri, ingon siya amen. Okay, so puro sa amin na sila din. Okay, taga One Way Kalan Cordoba. Okay, praise the Lord. Si Merlin Catalonia Saladaga. Okay, Len. Okay, nice Merlin. Ingon siya Kevin Kier Villarusa, Michelle Ann Zamora, Joseph Hinay, Catherine A. Humawan, Janice More Crisostomo. Okay, so mauni sila, no? Okay. So din makita nato na okay, daghang mga taga One Way Cordoba. Ingon sila happy birthday. Salamat gid kaayo. Salamat kaayo sa atong mga edad. Ang edad ra mo'y nagdagan. Pero ang atong panguna-una mao lang gihapon. Si Cherry Pink Mahipos, Bakaron Chukas. Okay, mao din ni si Cherry Pink. Ellen Mays Chukas Ervin Bakaron. 1 hour ingon sa dinhi. Okay, ang One Way Kalan
mga naapagigidal nga cake ang mga taga One Way Kalan, Cordoba. Salamat kayo sa inyong cake nga nagsiga ang kandila. Dili na ko na huypon kay basig mamatay unya. Okay? Dili sa masaon nga huypon dayon nato. Blow, blow, blow. Wala na. Dili na nato huypon ang kandila sa birthday kay mapatay unya ng kalayo ha. Okay, so wala na kalayo. Okay, ingon ang taga One Way Kalan, Cordoba. Amin, salamat sa pulong Lord. Ingon sila. Ya, si Josephine Dueñas Prenula. Happy blessed birthday, Pastor Dodong. God bless you more, gayon. Salamat kayo, Sister Josephine. Salamat din kayo. Kumusta naman mo diya? Kinsa ni si Linlen. Ingon, Linlen, good evening sa tanan from Makanas. Makanas and Kusal family. Okay, salamat kayo ninyo, Makanas family. Si Mads Elina, si Marie Elina. Okay, usa sa mga karaan nga nahitisok dinhi sa the City Cathedral sa International One Way Outreach. Usa na siya sa mga karaan kauban ni Yaya Molina, Yaya Susing, kauban ni Sister Masing, mga karaan na Llanes family, mga karaan na sila. Andun karon nagpabilin paghihapon silang mga maayong panglawas. Okay, si Gimdel Dayo Gato, ingon siya, amen, hallelujah, praise the Lord. Si Gimdel Dayo, ingon siya, good evening Philippines, good afternoon Saudi. Naadi ini siya sa Saudi Arabia, God is good all. Ingon siya din good evening Philippines, good afternoon Saudi. Naadi siya sa Saudi karon. Okay, salamat kayo Brother Gimdel Dayo Gato. Si Misil Frando Madino, ingon siya, amen, praise the Lord Jesus Christ. Okay, ingon siya din si Gimdel Dayo. Mao ni siya ang nasa Saudi, no? Ingon siya, amen, Jesus name, hallelujah. Si Linlin, ingon siya, God is good all the time. Si Cherlyn Pamilgan, amen, praise God. Josephine Dueñas, ingon siya, Broniula, amen, hallelujah. Okay, si Jose Loretiro Huntimara. Okay, kanin mga Huntimara ni taga Bohol ni. Salamat ka mo mga taga Bohol. Kumusta man mo ka mga taga Bohol? Okay, labi na ni Pastor Roger Luna na nasa Bohol usab. Okay, Pastor Lito Luna. Okay. Ato nga mga membro din sa Tagum City. Okay, kumusta usab ka mo? Murag ang inyong mga kamingaw mubalik na matagbo ug magkitay na usab kita. Okay, so dili lang kita mag-uol na doon na tayo mga gitawag social distancing or social distance. Okay, di ta angay mabalaka kay dako kay tag-area dinhi. Naa sa sulod, naa pag sa kilid-kilid. Okay, pamutlo na mo ang masinita sa loyo. Unya, naa pag sa likod sa ihawan sa mga babuyan. Botangan to lang mga bangko diha, lingkod lang ta diha. Okay. So, niya pa sa taas. So, walay problema ta dire. Okay, si Brother Ray Iniquela. Brother Ray, kumusta mo diha? Okay, kumusta ang imong pamilya? Praise the Lord. O uban pa na mga ismag nato na gipangmingaw na sa atong panagtigom. Daghantag mga sakop nga mga ismag apan dili na nako malitok ang tanan niyong mga pangalan, mao lamang na mao rin ako ikasulti na ang Dios magapanalangin kaniyong tanan. Ako kami usab ingon nga inyong pastor, gimingaw na usab kami kaninyo. Okay, si Josephine Jones Bunyola, ingon siya, amin, hallelujah. Si Jose Loretero Huntimara, ingon siya, praise the Lord. Ingon siya din si Rosalie Arabijo Ramos. Ingon siya, happy birthday, Pastor. Salamat gid kaayo ninyo. Okay, happy birthday, Pastor. We miss you. God bless. Ingon siya din si Josephine Ulango Tayag, praise God. Okay, si Josephine Dueñas Bruniola, ingon siya, amen. Amen. Ingon siya, thanks Lord God sa pabor. Si Gimdel Dayo Gato, ingon siya, good day Pastor. God bless you to all mga kaigsuonan. Salamat kayo Brother Gimdel. Mao nga mag-ampo mi ng Dios mag-uban kanimo diha sa Saudi Arab. Ha? Babae ni? Babae din ni si dili din ni brother, sister din ni. Si Gimdel Dayo. Okay, Gato, baabi kong lalaki ni. Okay, sorry kayo, sister. Dili diay ni brother, sister day ni. Ingon siya, good day, Pastor. God bless you to all mga kaigsuonan. Okay, salamat. Ingon pagin si Sister Gimdel Dayo Gato. Ingon siya, watching from Saudi Arabia. Wow, layo-layo na yun ni. Si Rap-Rap Pagbanwa. Ingon siya, amen.
Ingon pagyod si Sister Gim Del Dayo Gato, amen. Len Ampunan, ingon siya, amen. Rosel Ramos, ingon siya, amen. Si Tai Wing, ingon siya, amen. Okay, si Eline Bagaslaw, ingon siya, amen. Morag niya ba dire? Okay, si Princess May, okay, Princess, ari karong Sabado dire. Kung dili ka busy sa imong eskwelahan, pero kung busy sa eskwelahan, ayaw lang usag ari dire kay magkasabot raman ta. Okay, Princess May Kainglet, ingon siya, amen. Si Cheryl Pamilgan, ingon siya, amen. Si Virgo September, ingon siya, amen. Si Jovelyn Agbayani Winsislaw, ingon siya, amen. Si Susana Balisa Tanhay, si Susan, kumusta man si Brother John Tanhay? Okay, di na ako malimtan nga dito mo sa balay, mag-inom na putag tubig sa butong dito. Ito na putag dito, okay. Amaw na ato ang soft drinks karon, mas makaayo na siya. Okay, si Susan Balisa Tanhay, si John Tanhay, mga buutan ng mga pamilya, okay, uban sa mga Balisa family. Okay, so dini, ingon sila, amen. Si Gary Espartero, si Ayan, uban ni Chang Chang, kumusta mo diha Ayan? Si Lorito Intimara, ingon siya, advance happy birthday. Oy, Lito, kumusta ka man kay Brother Lito? Na wag yung kumalimot ani nimo, Pastor. Salamat kayo, advance happy birthday, Pastor, ingon siya. Okay, si Martin Kaday, ingon siya, amen. Arden Bulando Tahom. Okay, si Arden. Okay, babae din ni Abi na kung laki ni. Mo na nga kung walay mga litrato, dili na ito makita, so makaingong taglalaki. Babae din ni si Sister Arden Tahom. Si Josephine Duenas Brunula. Okay, mga magtiayon. Good evening sa tanan nga naghulat sa live. God bless us all. Salamat. Si Eddie Lucero, ingon siya din, yes Lord, amen. Ingon siya, yes Lord, amen. Praise the Lord, hallelujah. Okay, Eddie Lucero, ingon siya, hallelujah, amen. Praise the Lord. Si Pingping Gomez, ingon si Pingping, yes and amen. Si Rochelle Bontor Singkol, ingon siya, praise God. Si Martin Kaday, ingon siya, happy birthday, Pastor Dodong. Kini si Martin Kaday, di ba ni mauni si Loloy? Ha? Loloy na no? Martin. Ay, mo na silang nag-assist na mo din eh. Mo na si Coco. Okay. Si Ellen May Bagaslaw, ingon siya, good evening. Okay, si Linlin, ingon si Linlin, amen. Si Rochelle Bontor, okay, ingon siya, amen. Okay, so nabasa na ito, tanano, dagan usab karong gabi nga nag-subaybay sa atong live streaming o maayong gabi kanyo tanan. God bless us all. Until next Sunday, until next time, magkita na usab kita sa atong live streaming kay naagyoy uban ng hangyo nga pastor kun mahimo dili na unta ninyo undangon ang live streaming aron pud kami makaapil sa panagtigom ug makadungog sa mga pulong puno sa kinabuhi. Okay, tinuod ka na. Buhaton namo kutob sa among mahimo mintras hatagan pud kitag mga maayong panglawas. Iampo usab kami ninyo na ang Dios magahatag usab og mga maayong panglawas kanato. Okay? So, salamat og maayong gabi kanyang tanan. God bless us all. God bless you.